Giimbitahan ang mga sakop sa Muslim community sa Davao City sa ipahigayon karong hapon nga moon sighting activity aron masuta ang adlaw sa pagsugod sa balaang bulan sa Ramadan. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa pakikalayon sa Darul Iftar Region 11, gianunsyo sa Davao City Muslim Affairs Office ang pagpahigayon og Ramadan moon sighting karong adlaw Martes. Giimbitahan ang Muslim community nga mosalmot sa moon sighting activity alang sa pag-obserba sa suna aron masuta ang pagsugod sa Ramadan. Tumong sa maong aktibidad nga ipatigbabaw ang paraghiusa, espirituhanong kaandam o communal reflection agig pagpangandam sa balaang bulan. Mamaya, mga 5:30 o 6, tingnan namin sa hilltop, makita o hindi makita. Kung hindi makita dito sa kuan sa Davao kasi malaki kaming problema dito kasi Mount Apo, mataas kayo. Hindi makita ang dagat. Okay? Ang ibig sabihin kapag hindi namin makita dito sa Davao, region Davao, doon kami magkuhan, pakinggan namin ang resulta ng pagtingin nila doon sa kuan, doon sa bar. Kung dili makita ang bulan sa Pilipinas, tanawon sab ko makita kini sa mga kasikbit nga mga nasod sama sa Malaysia, Indonesia ug Brunei. Kung makita ang bulan karong gabii, magsugod ang pagpuasa sa February 18 Miyerkules sa kadlawon. Apan kung dili makita, magsugod kini sa February 19 Huwebes. Kapag makikita namin ang buwan ngayong gabi, ang ibig sabihin magsimula na ang aming mga activities tungkol sa pananampalataya, espesyal po sa Ramadan. Alas 7 sa gabi, nakatakdang i-anunsyo sa Darul Iftar Region 11 ang resulta sa moon sighting activity. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.